magligo Demis. Magligo kong ni Coco karon. Nagluhag ko yo. Kay si Mas kasi tayo no nang nagligo ko ni agi si Manas. Coco ro maligo karon ho ni doon. Unya kanahon ta. Pwede na bang. Paganda mo kuan niya. Biskuit o bugater. Kaya nang nilatiran dalik kay magpasado ko dito. Kay mo ako sa magligo kay sus. Kay kuan na lang. Buhag kayo. Na. Nako. Nako. Wa ko tayong taon. Amo na ko tayong taon. Ubusin mo yan. Ubusin mo. Ha? Wako ta guys, kaway sudan. Ang sudan na giton. Ha? Tarawas manikyuran niya, butangan na. Butangan na manikyuraw ng bunti. Si Pinat day guys. Dali ko ng hapon. Pinat. Pinat. Kumuta yan. Dara. Ako na kong sinagok guys. Oh. Dako iba kong sinagok si Migoy. Dara Migoy. Oh, bakong sinagok. Migoy man ni Migoy. Migoy al Pinat de. Ano Pinat? Escort. Dara mo Pinat. Ano ya ko aya? Nidagan ya ko aya. Nidagan. Ang Pinat guys. Oh, dara. Dako na mo Pinat guys na. Dako na. Dako na mo Pinat guys. Dako na. Kanisa guys niligo jud ni naho guys. Kay midug man ni namo atus kwarto ko jud ni sang ligoon kay ang full gas, amang ang full gas atong naong. Katol kayo mo ni siyang pagaligoon jud ni naho siya. Kay mo dumdum adto mo agi nis bintana ikagabi. Adto mo agi bintana ikagabi guys. Kay mo tupad na siya. Nya, karon. Nagkadako si Pinat guys, nagkaarte, niya. Laga na ra ba? Kay mangungag na. Lagi mo uli ka dugayat baag, dahon na malang na. Musa. Ay wala. Nasuko na. Okay, ikaw gunit Arya ka kung kuan. Ang kuan. Hey, hangat ko ang kuan yawan mo. Biskuit. Kuan mo pati ang kuan tubig. Yan guys, amo na pa gawas ko. Gay. Ano man na angging mama. Wala na'y awas-awas na angging mama. Wala na'y awas-awas. Ano man luwa mama tanaon saan man yung balibo nagkabot. Ano man na langging mama na maligo man ta. Maligo man tangging. Koko. Wala ka. Tingnan ka. Wagok ko ali guys. Ay, wagok tali ba? La. Tuo ka? Lasi kusgan ako duka. Kusgan kayo ka. La. Oh, what's that kay? Mo lagi abuse. Oh my God. Mo gi-abuse. Sige. Mo gi-abuse. Kami lang sa shampoo niya. Baguwat. Sige. Ate ko shampoo guys. Ito na yan. Mabaharay niya. Asa? Hindi ko ginanggawi ko ha. Dara shampoo niya guys. Azu. Dito matudan kan babaw. Dua Dara, te. Wala. Ligo oh. Yung man siya magkidua tumas ya mo nang nilugnot. Ay ko binuangi ko ha. Kagid na ra ba ka ha? Mo tagi abuse ganina te. Nag-abuse. Kaya ang tumbuhian niya, di na ito magpadakot. Kanisiya. Naglungon ka ini. Oo. La, ni barog na. Koko. Ayaw ko. Lisod natin masol. Sus awang utin gamay. Binuangi ha. Niwang ako kote. Awa. Kama. Piyang. Ay nako. Wala nabasa te. Ha? Nabasa gamay. Dura kayo ha. Wala pa man ay magipatay ang tubig. Waterfall pa ang tubig te. Te, papay magipatay ang tubig. Yun na naman. Kagid na ba niyang tiil? Niwang ako kote na. Kayo bagiburay. Balhibo ra jud ni ko ano ba? Giwang kayo siya sa ako ano wala yung balhibo. Kasi luhaga. Kasi ipagot kita kiring. Sus, ambot lang. Lagyo ko na may angoy. Di jud Nay tao mo age. di na maila ko kote na. Ibang pag-asas. Tagas na kay ko. O ba, kung bunog, ay kunin mo basta magligo, kunin mo ko. Maapil kag ligo tino. Te. Ay, kai ka dito kuya. Go! Lukso. Kai ka dito. Nani ni ka guys. Nani dun ni si
siya basta liguon, liguwang na lamig, niligo na ani guys. Wala din siya magirin basta liguon, Ate, mo, tanay ko ng initubig. luhag. Initubig, diba? Niya ka ani niya. Te, initubig ba? Papi, Hala! badlong di ka ko eh. Ano siya magawas? Ay. Makarelate yung kuni Kukot eh. Ano sige gawas-gawas siya. Kay, nindot man po na maglaglag ka, diba? Te, Lagi. nindot man po na maglaglag ka, diba? Ito man yung harness nga, malagkot na siya. Magpus man, piot man. Kanipot si Kukot, wala. Kanipot si Kukot pagkauson te, kay magpakuha nila tayo, so no, wala mo saba. Kalian niya yun, alitog niya. Asa man? Niya ditulit ko niya. Okay. Pati kwarto alya, guys. Kaning, kwante? Oh. Tara. Okay, akong likod kasakit. Ay, sayang lingkod ko niya. Kasi kasakit. Hala. Pagkagali natin, pagka-vlogin mo, diba? Ay, sayang. Hala. Okay. Hala. Alin. Wala kagalisan pag ko. Binuko ko. Ay! Okay. Kita sa kuko. Uy, yung sa naman ka. Pinat. Awa ko, kan-akan ade. Ayaw ihatag tanan. Maaw niya ni Ron. Kaya wako'y antiuhos. Na, Tay, bana-banaon na ni. Balik ko pounds tubig ya. kamatay. Lo! Ay, luhag ko kay Ron. Ay, naku ko. Spoiled. Hoy! Kanas. Kana ba? Hoy! Ah! Akong kamot! Ay, luhag ko. Malahap. Yun imong hangkuan Ron ko. Kuko. Datang dia atag dili. Matagak na iya. Di, uy. Puasa iya. Ay, naku. Bisog na ba pag ko? Ba? Ano mo? Barag ako. Ay, ihatag niya. Ay, pakaon. Di man yakan on. Kasi basaan na ho iya. Ay, Mama dyan eh. Palit mo kakuko. Saba kayo. ada yang PLB kagin na ah. Kan aneh ba? Na. Ko. Ano ba? Ya, baliw ko gunting ya, be. Ang guntingan niyang kuan ya. Na ah, balibo. Kasi gini niya kaut ya. May gunting ya. Asa man? May gunting ya gamay. Pangitang guys. Kan eh? Pero unsa ni? May yang kuan oh, na ah. Ang tupihan ni kay na amura ni siya kagid. Nagnuka bibi. Nuna kay kagid on. Hawa maduguntingan gani na imong dila ron. Kara mis kukuy. Kaka. Akala ni kande. Alik ka. Saan mo ko ay? Ah. Bibi, Ano masama di ay na. gini ang ungab ni. Sa una ra man katong sa una ra jud nate katong na mo to sa Cebu. Te, Nang na siguro sila makaon niya nga sopa. na mo po. Yuta ko guys. Oh, pero saba kay na siya guys. Ano Cute ka kayo. ano? Nagbutoy siya ya. Ano sa man na? Infection? Ito na condentis. Sa una ra jud nate. Bibi. Hawa lagi na imong kuko layapan gani na imong. Kagho diha, ngagho man ka. Kung gani ko mangagho diri nga mura kong imo kong gilayog ti kang maayo kay pati. Ay. Binod ang kamot. Adi binod ang kamot ya. Agay. Unsa na binhod? Ko ani yan ni kram. Kram. Agay. Ning kram ang kamot yan gahi sa. Suste. Lalim lagi ning natay alaga lagi. Mo lagi na iuli na ko saba kayo. Asan na toy uli? Uli sa tag-iya. Na. Ikuha tong kwarta balik. Bangas. Cute kay ni siya sa una pero karon spilled na kayo. Will lagi kayo naong ani oy. Awaw now. Spilled kay now. Kung binuangi ko ha. Na ayo nagsamod lagi yun sa mga kuan ani. Kuan. Lagi ko tong bitadain ya. Pitadain. Kung gani ya. Ano tayo guys, shortcut. Abukan oh. Ay, kung giring na ka. Uy, ang tubig! Sus, imong giiyak. Pinat! Uy, paggawas na mo.
sa balay. Higdara sa pinat tara. Ito na yata kita dahil ni ate guys. Hala. Hala, ge. Pag-unat. Hala. Ge, pag-unat pa. Ate. Susala nila pinat ang mga iring tiyoy. Gahigda sa atong lababo. Awa. Ay, nako. Ay, gitilipan. Ayo, tilapit ko. Ay, katambal na. Biskuit, ay, nakagap na. Biskuit, ay. Spell ka ni Kuko. Ay, Soda ta. ta. Ang talam ito ni Diniya o, tupi ka. Ito na ikon sa ilahang mabils, te. Basta na sila ipatupi ba? Groom siya ya ba? Lagi. Baka na mga iring ha. Sodra sa kuha na sa lababo kahigda-higda. Lah. Magkita ka na mga iring ti. Ay. Ate, ang iring ti nangadagan. Lah. Lah. Ano sa man ang experience ni mo, te? Experience ako? Oh. Na, pati na ko basa ako. Mura na ko anig. Kaita, muna yung aning, mau ni, kalakiha guys, basta natin, mga alaga lagi. Kaita, tao mo ni. Ang type choice, ani, tiganahan sa lagitag, day alaga. Ikaw yan o. Ano sa man Ang tamabot ay mong dagsan po. Kagana kay kong alagaan. Ay, ako man wala gana kay gihatag na. Sa pang mga kuha, no? Dalawang video te, makikita lagi kalipin. Diligong iring guys. Si Migoy. Ligo ni, kay magkakawak na bataan niya. Niya ang pulgas dito, daghan kayo. Tapok sa atong lawas. Ay nga. Ha? Gason. Ha, ligo ta. Ayaw ulit inyo ha. Dili na ta ha. Luya. Ayaw ulit dito, Migoy ha. Migoy. Nagatanaw na si Pinat eh na. Pinat, nagatanaw na si Pinat. Magluhag ni Pinat. Lah. Imo nagi-abuse te. Wala nag-abuse. Uy, giligo na. Wala nag-abuse. Muna yung technique sa iring bitaw guys. Basta, liguon ni mo nga, mga ruwas, ari kuptis li, o, yung tangkubo, di yun, magluhag, o. Pero Pinat nga po ng giligo lagi nga ni, di ama daw, bukas na kayo. Nagbaboy ka na ka na. Mana. Lagi asan kung tualyaya? Gala. Gamit? Umbot na ba? Ha? Umbot asa. Saan to? Agay. What's up, te? Murag nga man dito. Ali, Pinat, kay ikaw sunod. Ah, dara! Oh, guys. Basta ano kayo? Kidnap na to na siya, guys. Gitulis ba? Gituli. Lah. Tada! Lah. Presko na! Presko! Wala, magkamag-kamag mo. Basta naligo. Basta niligo. Limpyo. Walay kuto. Diop na. Umanamig ligo ni kuya guys ha. Mga tao nagligo in taon sa mga alaga. te! Awat eh! Ay, mabuing. Ay, dyan, bunana ni mo. Hihian na yung libang. Paita. Libang na yun. Gusto mo na siya nalipang na nakakita. Diyos ko ko. Ang iyang tangkal kay nagkalibang na niya ang iyang kung ano, milit ang pugaw. Di, awa di. Liungas ang mukaw. Baglasan mo puan yan, ay sabon nga tubig ya. Liungas ang mukaw. Dahil mong mag-ong alaga guys. Bataka lang sa libang. Oh. Ang akong hingana ni, kasi nga na niya, Migoy. Mao na sa niya akong ligoon guys. Mao na sa niya akong ligoon. Kani siya, mao na sa niya ligoon. Saan malaging ako yan? Tamok like kayo guys, kay pataka laglibang lagi sus. Kung saan malagyan, giloyon lang kay tag hayop lagi yung tao. Ang tagiyan ni guys nang balay sa ubos. Daghan kay iring diha. Ting daghanag iring guys. Sos kanang balay sa ubos. Mao na. Dito na. Da kay di na mamat pagpakaon kay perti namang daghanan nila mao ni dinhen ani dire. Langga na ning mama ni Migoy. Tara, okay, te. Mao to guys. Si tayo sunog si Masya kay manam tugligo na gid si Manad. Sunod na to si Manad ligo.
Bye-bye guys, maayong buntag! See you on the next vlog. Maayong buntag, subscribe. Please subscribe sa among vlog ni itong mga laga. Bye-bye!